Ang atong drone ni mga guys no, legit day kayo no. Nagpasalamat po ko sa akong yordiran. Pero baratohon ra po ni siya nga drone. Hello, what's up mga madlang people no. Di ata karon sa atong area of responsibility. Naabot na nga atong order drone. Diri nato i-try pagpalupad. Kung saan ni pag-set up ani no. Atong i-try kay para makabalo na dayon ta sa pagpalupad para gamito nato sa atong vlogging no. Sige, kuyogi ko ninyo mga guys. Madlang people mga guys, naratong drone no. Amo ni siya. O remote control. Kani battery reserva. Kani remote control niya ni. Nanon siya battery, kani kompleto na naka-charge na siya. So atong i-set up para magamit na. Amo ni siya guys. Ato na ning i-set up no. Tapos ato nang iundaan. Nakita ninyo nang nagkiplat-kiplat mga guys. Mao ni siya nga okay na. Atong ibutang dili ha. Tapos atong kuano ng antenna. Atong i-on. Let's try. Kita. Okay guys, okay. Legit ang akong order no. Maka control. Ang pag-set up ani mga guys, ang video na lang sa atong cellphone no, pagkunik ani. Atong i-try pag outro mga guys. Hindagan masalayo mga guys. Wa ko ka control sa iyang padulong dito, paatras, pabanti ana ba? Pasabot. Ang atong drone ni mga guys no, legit day kayo no. Nagpasalamat po ko sa akong yordiran. Pero baratohon ra po ni siya nga drone. Adli po kay ni tanto mahal kay kung mopalitag mahal basig madaot sayang ra po no. Atong i-try og otro mga guys para makita ninyo sa kahabugon ng iyong lupad no. Kapoy manguning way mag-video god. Mangita tag mag-videohay mga guys. So karon guys, wako kitag mag-videohay sa ako no. Ako din gituyo og pagpalit guys kay mao ni akong iparubing na ako sa akong area no. Katubitong dili na ako malipot sa likod. Di na ako malipot. Dito sa likod, mo akong gamito ni. Para di na ka magdagandaga no. Naay kamera man gud ani niya, dual camera ni siya. 5 kabuk baterya ang akong one food gi-order para dugay jud maglubat. Legit jud kayo no. Ingon pa kuno ni Kuya GY, mananap kuno. Kaning nag-practice og palupad og drone, mananap na siya. Mo practice yun na siya para makamao kay nangambisyon biya ning mananap na musikat sukoy ba. Siyempre mga ambisyon jud ta kay naman gud tay mga pangarap sa kinabuhi ba. Ang mananap nakamao gyud siya palupad. Ang nga jud nimo medyo ma-release jud ang imong pagkasikat ana ba. Wala jud ding palyar ang iyang drone nga gi-order nga baratohon. Dali-dali jud dayon niya punit para dili madaot kuno. Ang nga jud nimo murag simi masikat ka ana ba. So maura to atong testing mga guys no. Nakamaura ta pag control sa atong bag-ong drone. Kay mao ni atong pang gamiton sa roving ba. Sa atong area sa tibok area nato dire sa atong gitrabaho no. Ug daghang salamat sa
Sa akong iordira na ni legit kayo ba. Kaso lang di pa kayo ko kamaw sa pag-sit up sa video. Kaya kung ma-sit up na ako ang video ani, klaro na kayo no. Bisag nara ka dito sa high point, hard point na ako dito sa akong area ba. Dito na ka maglingkod-lingkod, nagrubing na ka, nara ka sa imong tugkaran. Nara na siya mga guys no. Daghang salamat shout out sa tanan sa akong mga viewers o mga followers ba nga katong mga viewers nga wa pa nag-follow bitaw. Paano na mo lantaw raman mo sa akong video mo ganahe. Ganahe pud mo. Ana ra man na siya. Follow ba pag may time angaw